Nag-harvest na po si mama og kubasa guys. Kadaghan nga na yung gusto sa kasakura. Kadaghan yung gusto sa ako ma. Bukat nga na. Patay din sa ako. Ito pa dito na. Ito pa? Tulong ni kabo, walo. Di ako dito abi. So mag-harvest ani kubasa guys. Nanay na ko siya mag-upat. Balik ko na tuong uban din. Kalbog ng harvest siya. Tuloy ko gasang. Nakay pang putol to. Sige, humana. Ang man itong putol. Ang man ako nang itong putol ni mama guys. So ato si Jang kuhaon. Nagtatog sa ako. Man ako nagputol ni mama. So kanin si Jang kubasa guys. So kanin ganti yung dre guys. Pag init guys, so ni siyang giguntahan og bubo, mao nang misbis ko sa mga buwak. Mahuman ko alas 11:30 na. Tungod kay ako ni si Jang giapil og bisbis dire. Ja karon hanggang guntahan so ni bisbis kada adlaw ginoo ko sa buntag hapon ko misbis kay luoy man si Jang adto. Ja karon pag uwan na, ginoo ko. Pag uwan na, puri biyag, dungan sila upang mga. So mao na ni siya guys. Mao ni ang kubasa. Kuan ra man ni kapunuan. Isa ang gantiyong duha ka ang gantiyong tulo ka puno ng gantiyong Jang kubasa usa ra ka punuan. So na dito upat kabuk na harvest si mama. So ato ni siyang isod sa sako. Di atong pasanon. Oops, wala mo magdaguan ko na. Istan. Oo, magdag-istan. So ato ni siyang isod sa sako. Uy, sayang gikutpot man, uy. Iya, ang gikutpot man mo, or nagaot. Lah, tulo, upat, lima. So balik, konti kabuk na harvest naman siyang. Madrabakan natin. Hindi na mura magpulibiyag. So kanina ko basaan na guys, o bantiyong guys. O dyan hindi akong tanin pag-bis-bis pila kabuwan. Atong tikinot. Muna, mamisbis gani ko sa among buwak. At ilong dyan yung hasid siya. So ulit natin guys, aray. Bukat-bukat ng ligod por budag. Aray. Ang iot ang kamera guys. Oops. Ouch. Tinatabang. Pero di yan. Pura gamba. So ano siya, kanina din yung side, man siya ang gantiyong. Wala na siya kapunuan isa, duha, tulo, upat na ni kapunuan ang gantiyong. Yang katong dito nga side mo na ang kubasa, usara na kapunuan ang kubasa guys. Pero pag sige na bis nag-ana na siya katay. Pero pag uwan jud, tungi uwan jud sugod dito sa mga kaya kay di na ko mamisbis lagi. Di kay kadto ko kay ako mamisbis. Unya ang kuan resulta sa sigig uwan. So nilambo si Ja. Wala na bunga ang batiyong oh. Kanang singan ani. Wala na bunga. So na namuwak na pud si sugod. Ang kay mga ito na pud. May mga ito so wala ko sa pud. Bunga in taon. So burot nagbunga. Wala na. Wala na si bunga di ang pero ito bunga eh. Ito di bunga. Ganyan ako patag anak ko bunga lain be. Ito di bunga lain. Ito isa pa isa. Sige pa. Ito iba talag. So tuloy. Tuloy na ko kubasa guys. Usara ni siya kapunuan guys ha. Diyan ko buyag pag uwan. Kataw ko si Jang. Salamat kay Lord sa grasya. Sa blessings niya pa. Okay? Upat na. Upat na ba ito? Upat na. Upat pa. Upat pa. Ito. So, ano? Ito. Dalo. Siyang. So, dapat ay. Naku. Okay? Natay na po. Kabuok. Umaabot. Naku, kabuok. So, ang gantiyong. So, kana diri nga side. Muna siyang kubasa guys. Usara na siya kapunuan. Tapos diri gantiyong. Ano pa? Isa. Action magkadaot. Action siya kadaot guys. Action siya kadaot. So, ato na siyang ibalhin. So ibalhin na to kaya ang liwin siya magmuok diha na so duha ato na siyang ibalhin at magmuok kay mo na hinungdan madaot si Ja na sige puwan taron so basa ang juta mo nang wala siya malata so duha ka bukas na to hindi pa isa diri duha ato na siyang sibog-sibog kamay na ato na sibog-sibog kay mo na hinungdan magmuok siya tulo so mo na lang ang ganti yung guys tulo pwede pa rin ko basa isa guys si ngayon si pakabuk na to na umaabot guys. Pero may ganti yung gala. Mag-XX naman gini. Okay. Mag-XX naman gini. So, nawala ko siya guys. Upat ka ganti yung na lang. Ay, naibot. So, di na sa sako ko basa guys. So, maura ko na siya kadako na gumawa. Kuan lang muna. Usa ka punuan ako basa. Upat ka punuan ng ganti yung. Kahok yung pasaanon. Diba? Pasan. 5 ka kubasa. So, maura to siya guys. Bye guys. Thank you for watching. God bless. Ingat. Bye. Kay murag gihoy ang kamot.